Diri sa Liloan Kutkut nay tinuod jud ay guys ona mao ning gibahaan guys na mao ning gibahaan guys sa kuan Liloan nas Jean guys og si Itchay guys na daray gikarga na ang mga timbangonon guys nay mga rip dagko kayo guys unsa na siya kay ko bi gay ko. What's up? Dili oy kanang kuan para ni sa kiki. What's up? Ano gatong abrihan? Unsa ni kanang? Sud na ba ano? Ay wala na di na pasudlan. Ay. Ay, ito ba? Lol ngutot tong kaoy. Awa, minchong. Yung sa'yo, baka sa diri. Oh, suod ay dumi? Suod lagi na. Takilid rin siya. Suod ay. Nyanaho na to. Ang galing na sinako. Di, nga ni informasyon. Ay, rate ako Nga ni kay guys. informasyon, mauni siyang ilawom. Panghatag na subdivision ni diri sa Liloan katubang nalunupan ba diri man to. Usa ka balay ang tubig. Oh, naa ni diri. Ako, ang takilid ka ni. Grabe kayo. O nami diri guys sa Liloan. Ngit-ngit kayo ay suga. Nay suga pero nagamit sila og solar. Awa, dili kana lang ni gamit og solar ang uban wa. Mao ning balaya nga mao ning subdivision nga Bilya Asal dili siya eh. Sige na na eh. Nangaroy mi diri kay inay timbangonon gipanghatag. Rate dagko kayo. Ano, gilid do? Na Itchay ay na nasjin di ay nya nay tarak-tarak akong anak way TV diri Uy, wala ka kita dito TV. Ano naman ito? unsa dito chekis daro oy plagana oh imo na plagana oh imo ni wala mangkon Unsa ni pulo diyan ni guys? mineral ina ta tubig din ay mineral diri dagan guys may namog mineral na diri ipanghatag rasan ay rip diri ay Sud. mabalik na sila guys Kaya kasi nabungkag ng wala mo siguro ko tudong. na dagang kay mga electric pan guys guba na taktarak ni Israel ay taktarak ni Israel na mga speaker oh. Labay naman ang Kuya Minchong. Sa pagkaagi na to, ni namin kuwan. Mao ning subdivision diri na di makita kay ngit-ngit kayo ay suga ang ilang gigamit diri solar May ganina das kuya ko ano. wala ganahan mamuyo diri uban wala ganahan muyo May tao dira makpit. namakpit gani na kwartahonon na nila kwartahonon Ha? Taas ni siya? Wala ko sangko diri. Sangko gud. Isa man ni patak. Takilid og. Magyapon. Ay ang gyapon. burnok na burnok Itakilid lang kaya na. Sud to gyapon. Ato ni ano sine. Anak ka doy, itakilid lang doy kay. Tungod ani dong bakilid dong ay. Makuha ni siya dong kanina. Asa ka na say, wala kay. Sino mo sud na? Sino mo sud? Di dakong bukal wan takilid. luy kuyawa diri no ngit-ngit kay ari ko diri bi kay ngit Ito pa may ugma unahan. oh ngit-ngit kay diri guys oh kay kuyaw way patay diri way patay na ano Missing. missing naro na diskuon kilkilid Dito dito gyud. Tumay-tumay yung inigto. unsay mag ukay dia Jin ay pang ukay dia Jin tugo isog kuoy sumsog ko di mo sa kamuhatag Hala, namukay yung gaita diri. Oh, dira pa ang kay dia. unsa man ni sa amin man ni Is pati diri bi.
eh. Nangatiningin. Manon minatay noon ulos na. Ayay. Ulos. Wow, alahas. Guys, food. Be. Isog be. May mga luwa guys. Ako na ning luwa guys. Wait kuan guys. Wow. Grabe sa kuan.